As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang atong mga katawhan, labi ang atong mga leaders nga kanunay untang magpakabana sa panginahanglan sa mga labing ubos o mga gidaog-daog sa katilingban, dili ang ila lang kaugalingon nga mga tumong sa kinabuhi aron mahunong na kining gubat o mga kagubot. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig hatag nato sa ilang suporta pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots alang sa kalambuan sa ato mga proyekto. Hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya nga makahatag og kalinaw o kabalaan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ug niadto unyang adlaw, musangpit siya kanako sa pag-ingon, akong bana, ug dili na siya mutawag kanako og akong Baal, kay wagtangon ko sa iyang baba ang ngalan sa mga Baal, ug dili nagayod niya kini hisgutan. Ug unya ug niadtong adlaw, himuan ko sila kasabutan uban sa mga mananap ug sa mga kalanggaman ug sa mga mananap nga nagkamang sa yuta, ug wagtangon ko ang pana, ang espada ug ang gubat, ug pahigdaon ko sila nga layo sa kakuyaw. Niadto niyang adlaw, tubagon ko ang pag-ampo sa akong katawhang Israel. Pabunukon ko ang ulan sa yuta, ug ang yuta muhatag og abot nga kalanon, mga ubas ug mga olebo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon.
himayaon ko ikaw adlaw-adlaw. Ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud siyang daygon. Ang iyang kadako dili matukib. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang tanang kaliwatan nagadaig sa imong mga buhat ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila sa kasanag sa imong mahimayaong kahalangdon ug nagasaysay sa imong katingalahang mga buhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Nagaasoy sila sa gahom sa imong makalilisang nga mga buhat ug nagabutyag sa imong kadako. Nagasibya sila sa kabantog sa imong naghingapin nga kaayo ug nagaawit nga masadya sa imong katarong. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagsulti si Jesus niini usa ka opisyal nga Hudeyo miduol kaniya miluhod sa iyang atubangan og miingon, bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babae, apan adtua siya og itapion ang imong kamot kaniya og mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus og misunod kaniya og mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babae nga gitalinugan sulod na sa napulog duha ka tuig miduol sa luyo ni Jesus og gihikap niya ang sidsid sa iyang biste kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, kun makahikap lamang ako sa iyang biste mamaayo gayud ako. Milingi si Jesus og nakita niya ang babae og miingon siya, ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo.
ug niadto gayong gutlua na ayo ang babay. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang miingon siya, "Gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata o gikupta niya ang kamot o mitindog ang bata. O ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, misaad ang Ginoo sa mga katawhan sa Israel nga iyang pabalikon pagpanindot ang ilang kinabuhi. Wala na kunoy espada o wala na'y pana, wala na'y gubat. Pahigdao na sila nga layo sa kakuyaw. Ganahan ba mo ani nga maong saad kanang wa nagyoy kagubot ang imong kinabuhi? Ganahan mo dili. Unsa may buhaton aron matuman ang maong saad, kinahanglan mutuman sa tanang sugo ni Kristo. Ug ang iyang sugo, wa niya gisugo nga magmura lang siya diktador nga naglingkod sa iyang trono, unya gasigig sugo. Ang Ginoo kun mosugo pinaagi ni Kristo, iya gid nang gibuhat ng daan. Ug unsa may sugo ni Kristo, higugmaa ang labing ubos. Kung gusto kang mahimong labing labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang alagad sa labing ubos. Nya, gibuhat na niya o gipakita niya diri sa atong Ebanghelyo nga bisan og naa siya'y giwalihan pa, nakig-istorya pa siya sa mga tao, sa dihang ang amahan sa bata na bag-o pa lang namatay, mihapa siyang tiilan. Pasabot na himog yung labing ubos ang amahan, bisag opisyal siya sa sinagoga, nihapa god. Lingi ay mong tupad na muhapa ka sa kong tiilan. Ingna ko no. Di man kay mo muhapa sa tiilas pare, libakon pamangay ninyong pare gani. Pero kanto ni hapa gyud bang nya official siya. Nduta ka no nga ang atong mayor muhapa sa tiilan sa janitor, mahimo ka na aron magpakiluoy nga tabangan. Pwede dili, pwede god, pero kinsa kay mo buhat ana labaw ng pari di ni mo hapa sa tiilan sa kristano bahala ka din sa kristana kag mo duty kag sa dili wa ko makinahanglan nimo. Labi nag di gyud mo tunga magpili lag schedule, bahala ka din. Makahuman ra kus misa bisag ako rang usa mo ana ra ng pari. Mao na si Kristo pagkakita niya nga nagpaubos og maayo ang maong opisyal, gibiyaan gid niya ang iyang personal agenda. Gibiyaan niya. Nya samtang naglakaw sad siya padung ngadto sa balay sa maong opisyal, naa say babae nga gitalinugan 12 na katuig. Purti sa gid niyang ubusa og kahimtang kay kana bayang mga tao sa una nga labi na ng talinugan, tawgon man na sila hugaw
magpalayo sana sila sa pundok sa mga tao. Pero siya ni kurso gitong bayhanag suot-suot ngadto sa duol ni Hesus aron makahikap lang sa bisti kay purti namang sikata ni Hesus, pirmi man siyang lungguban sa mga tao, lisod kay pagduol niya, kinahanglan jud kang mo suot og maayo aron makahikap lang. Og tinuod yun nakahikap siya. Unsa may gibuhat ni Hesus, iya na sang gibiyaan ang iyang katong iyang tumo nga maglakaw ngadto padong sa official's house, nihunong siya og milingi. Iyang gihatag ang grasya nga gikinahanglan sa babae bisan og mura to siya bag ni kalitlag abot ba wa gani mananghid ni hikap. Pero si Kristo nga ang iyang kasing-kasing o ang iyang hunahuna nahibaw kayo sa matag kasing-kasing o hunahuna sa tao, nakita niya o nahibaw-an niya nga grabe sad ang pagpaubos sa maong babae. Sunan kag makahikap lang ka sa sidsid, lipay na kay ka. Kamong mga bana, makahikap lang mo sa sidsid sa sinina sa inyong asawa, malipay mo. Muingon mo, makahikap lang ko ron sa sidsid niya, lipay na ko. Ambot lang. Giluod na mag-imos na nga na labaw na sinina lang nyo ikapon. Di na mag-imo malipay sa gaus-gauson pa mo ana, hasol naman gani kayo. Labaw na gyud og sinina ra. Wa na naibili eh. Pero grabe gyud ang panginahanglan sa maong babae. O tuod man gihatag ni Hesus. Pasabot ang tinuod di ay gahom ni Hesus mulihok sa mga taong nagpaubos o nagkinahanglan. Kamong nanimbaron sa may inyo ro gikinahanglan. Kaning pagtubag sa mga panginahanglan sa labing ubos, maupod ni ang atong puhunan aron ang ato sa mga gikinahanglan ihatag sad sa Ginoo. Dili ganita mo atiman sa labing ubos, ang Ginoo sa dili mo atiman sa atong panginahanglan. Ako bitaw makapangutana gyud ko nganong ang Pilipinas nga gitawag og Pearl of the Orient. Ang sabi ng pearl na anay balyo o wa? O pasabot nga rich country kita. Ngano mang nag-anam man kitag kaot-ot, nag-anam kitag kapobre. Ngano man? Nag-anam kitag kapobre. Ano man? Tungod kaya nga to mga leaders, kadaghanan nila, dili nun tanan, nag-atiman sa ilang kaugalingon, dili sa labing ubos o sa nanginahanglan. Gani, pipila pa gyud sa ato mga leaders o mga katawhan din sa Pilipinas, pahimuslan ang panginahanglan sa ilang isig katao. Luoy kay tanan. Kana bitang tao nga wa na gyud ikapalit og bugas or ikabayad sa ospital, unya pahulamon pagid nimo, unya 5-6 kanang mga tindira diha sa sari-sari store, pila ra gyud income ana, naa dayon nang nagmotor o kanang nagdaglistahan 5-6. Ang ilang panginahanglan imong negosyohon hangtod na lang di kabayad sa interest lang gani, di kabayad. Nya pagarbuhon kayo ang atong mga pipila ka mga kaigsuonan nga nadato na siya, nakapalit na siya balay, yuta na nasa sakyanan kay nagpa 5-6. Di ba? Ngilingay mong tupad nawa ka mabiktimas 5-6. Or ikaw ba kay nagpa 5-6? Kuno nga na oy. Ang ato sang mga leaders, labi na gid sa ato mga political leaders, puyralas mga maayo,
Ang ila rasag yung kaugalingon mao'y busgon hastang atong mga national budget katan pag yun sa ilang korupsyon. Hastas mga projects nga kasama ng karsada, di in taon mahuman ang uban or substandard, dali kay muliki, dali kayong malusno tungod kay gikuha ang dakong porsyon kay gisod bulsa kuyog sa iyang mga kapartido. Muna sige silang away hangtod karon. Ang ila na lang away mo ilang giatiman nya nagbayad pagintas ilang away, hiring-hiring diha sa Senado, hiring-hiring diha sa Kongreso, gabayad ta sa ilang away. Kita gyapoy gipabayad nya sila rabay nakakwarta. Munang nag-anam gitag kaot-ot. Wa mo kita na. Manday mo kita di ay. Ay, otro man sadta. Kita sang mga nias ubos, naliwat putas ato mga leaders, mapari man nga leader or gobyerno. Siniguruay lang sad, siniguruay. Kana bang ug akong padak-an akong balay, iirog ni nako akong bungbong, iirog ni nako akong kural. Bahala nagnapitos inyong agianan, I don't care, kay ako ng luna, ako ng yuta. Makalagot yung kay ng ingon anang klasihas batasan. Alam mo kabalaka kay naasa nas akong pamilya o sa akong kaliwat. Ang batasan na ingon ana mo nang nag-away, wa na magtingganay, mga kaliwat imbis magtinabangay, nag-away na tungod lang anang yuta, tungod anang mga agianan. Ni asa na idaghan dinis atong parokya. Manimbar bagdungan usahay. Mga way buot, way mga batasan, way mga uwaw. Tugag-tugag simba o niya ang batasan, layo ra kayos batasas Ginoo. Napasaylo ako ninyo ani ako mga pulong kay may mga sa tingaling pasakitan kay mura mag nasubrahan ata. Nya kusog kay magpakiluoy. Kaluy taon ko Ginoo, Ginoo kaluy taon ko, nana ko'y sakit Ginoo, kaluy taon ko. Nya naluoy kasi imong silingan. Kalimti ng imong sakit kanang imong pagsigi dihag pa-dialysis, pakimo, kalimti na hatagin ang imong silingan sa iyang panginahanglan. May man ka kay naapa man kay matumar nga tambal regular kana imong silingan, wa ginay regular kaon. Imo pag yung gilisod-lisod wa pa mangani na higdaanan, may man ka kay nindot man kay kagigdaanan, bisag patyonon ka ang imong higdaanan nindot man napay gaatiman nimo. Imong silingan hapit way higdaanan. Perti gitaong gubaas balay. At man na usa ka na kalimti sa nang imong kimo-kimo dia total patyono na mangyud ka. Di ba? Kanindot ana. Mo na batasan ni Kristo. Diha mo gawas ang gahom. Unya kon kitang tanan mosunod na taana maliwat na taniya. Og ang iyang grasya magbaha sa atong kinabuhi. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Na ganahan kang mahimong maayo og maluluyon ing na imong tupad. Ina gusto ka mahimong maayo nya maluluyon. Nama sa uban maayo pero dili maluluyon. Daghan na kay kong nasugatan ana. Ako pader wa gyud ko'y gibuhatag dautan sa kong isig ka tao. Nagtinarong gyud ko sa akong kinabuhi. Pero ay lang gid sila pabuhatag binuang nako kaila gid sila kinsa ko. Dili maluluyon, makaila sila kinsa ko. Wara bagyo ko magbuhat og dautan pero ako ilang tuyuan, kaila gid sila nako kinsa ko. Buangon ka. Kanang moingon ka maayo gyud ko pader nya bisag ila pa kong binuangan maayo lang gyapon ko, maluoy ra gyud ko nila. Kana congratulations. Daghan kay mga asawa dayog ingon mako pader nagtinarong yo ko sa among kaminyoon munang di gyud ko kadawat sa gibuhat sa kong bana nga nangabit unsa may hinungdan unsa may sa nako nga iya man kong gibuhatan ani nga nagtinarong man unta ko sa pakadiha siya ray sad-an ikaw wa kay sa ang imong buhaton kaluy siya kaluy ang nakasala kay nabuang na sa tintal sa yawa imo manoong kasab-an na dili na hinoon ka maluluyon, maayo lagi ka.
pero di ka maluluyon. Mao nang gibutang dayon ang divorce. Nga naman, wa man tay kaluoy, divorce. Lingay mong tupad na nipirma ka sa katong signature campaign nga no to divorce. Mangutan ako no. Ina nipirma ka. Wa gani ka mo pirma, patay juga niya. Nya sige kang simba, wa ka ni pirma. Mo na papirmahan na ang mga silingan ina no to divorce ta. Kay wa ni ayo. Mawa ang atong kaluoy ani. Kaluoy gyud. Kaning pagkamaayo mo partner ginis pagkamaluluyon. Ang pagkamaluluyon bunga sana sa atong kaayo kay kinabuhi nas Ginoo. Og diha dapita munindot ang atong kinabuhi. Asa ko ipangutana ninyo, naluoy ba mo sa ato rong mga slots nga wa pa mahalin? Naluoy mo? Nya maayo mo, maayo mong mo palit. Oy, pamalit mong slot oy. Pero nasa inireklamo nako, pader, unsaon man namo pagsiguro ingon ra ba ka nga daghan kay mga scammer das imongan. Unsaon namo pagsiguro mahadlok na lang sa nomeng mo padag kwarta diha. Nga ako lang ihangyo ninyo kining atong misa dinis atong YouTube channel, Facebook natong account. Kining online mas mao ni siya tan-awa nya panahon sa offertory song o sa final song i-flash na namo ang dinhi ang atong official contact numbers, contact persons o ang account numbers. Panahon sa offertory song o sa kaning kuan final song pasabot mutan-aw gyud misa. Tan-aw gyud misa. Kay kaning mga scammers nga nagsigig gamit sa atong account o sa atongan, ang ilarang kuhaon ani kanarang i-TikTok ta, humilira, dili na tibuok misa kay wa may mo view ana. Nang mangita mo og nindot nga official nga information dinhi aning atong YouTube channel Padriciano Ubod na 195 na niron 1,000 atong subscriber mo na tan-awa. Basta ka ng Holmas online nga Holmas nato. Mao nay akong i-explain ninyo kamong nanagana pagpadag kwarta dinhi. Pwede niyo ipada sa atong GCash, sa kwarta padala, sa atong bank accounts nga niya atong gipakita kanunay dinhi sa atong misa. Pero panahon ni sa offertory song o sa final song. Kay naa man sa mga tao god nga ang panginahanglan sa atong simbahan ila pag yung sakyan sa ilang scamming activities. Gamiton pagid nila mangilad sa mga taong generous ngadto simbahan, biktimahon mga wa sa ni sila'y kaluoy og mao ni gahatag og kadaot sa atong katilingban. Mo nang luoy kay ng atong Pilipinas kay kitang mga Filipinos wa kay tay pagmahal sa atong labing ubos ng hinahanglan. Nakaadto na mo Singapore, Japan, kadto na mo Canada, Amerika, kadto na mo. Ako wa sad. Nakaagi adto kog Singapore, tour ning adto nya. Bawo kaning pari makalakaw-lakaw man ta. Nakaagi sa kog Japan, Hong Kong, ana nya stopover nya Amerika, nakabalik ko kaupat na ko nakabalik dito. Grabe kayo ang ilang pag-atiman sa labing ubos. Ang ila ditong mga homeless na agyoy regular meal kada adlaw nga ihatag ang gobyerno. Unya pangitaan gisilag maayog paagi aron makatrabaho, job opportunities. Kaso lang naagi mga homeless nga ganahan lang gid silang homeless ana, pero tagaan gid nilang opportunity nga makatrabaho. Unya kung dili man katrabaho tagaan og pagkaon for the meantime ana. Mao na nga naagi sa kasing-kasing ba sa ilang sistema sa nasod o sa ilang mga leaders ang labing ubos tagda gyud.
Labaw na gis Japan, labaw na gid sa Singapore. Wa gyud kay makit-an didtong nag-standby sa Daplinsdan. Inatiman ginatanan og dili man presohon, di presohon. Nakasa presohon gyud ka. Ibutang gyud kag butanganan nga balay. Nya patrabahoon ka. Mao nang limpyo sa kaayo ang ilang lugar. Tibuok nasod limpyo ka istanan tungod kay ang tanan nagtinabangay. Why maghugaw-hugaw di pras nato dinhi ighuman imong pintal sa imong kural na adayoy vandalism. Dito, gid na mahitabo. Bisag gamayng kudlit sa bulpin, di na mahitabo dito. Bisan gani pagpangluwa diha sa agianan, di pwede. Hasta gani ng pagsigarilyo, labaw na gyud paglabay sa imong upo sa sigarilyo. Kita dinhi, anha pa sa sakyanan. Nindot pagsakyanan, gara kay tanan magsigarilyo, pitik lang diha sa dahan, gihimong basurahan ang agianan. Munang clog up to the max ang atong mga drainages. Substandard ang atong drainages, samot. Ako lang ning hisgutan ba kay kanusa man ang Ginoo mubukbo sa grasya nato kung kita maliwat niya. Kay ang iyang mga anak, matud pa niya, kamong nagtawag nako nga inyong amahan. Kamong nagtawag nako nga dili na Baal, kung dili akong bana. Pasabot intimate na kay relationship. At timanon tamog maayo. Mao na ato na ning usbon atong batasan ha. No to divorce bill. Yes to marriage and family. Marriage and family ha. Dili lang family. Marriage gyud. Sacramental marriage in that matter. Ay nang puyo-puyo. No to divorce, no to puyo-puyo. Marriage gyud and family. Kay maluoy ta sa labing ubos. Kinsa may labing ubos sa pamilya, ang mga anak. Luoy kay sila kung ang mga ginikanan mahimong irresponsable ug magbuwag ug maggubat kanunay. Luoy ang mga anak. Manindog na ta mga maayo ug maluluyon. Mga igsoon, si Kristo ang atong manunubos, nag-uli kanato sa kinabuhi ug sa grasya. Malaumon kitang moingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan mahimong timailhan sa kayuhan ni Kristo nga naglihok pinaagi sa iyang pag-atiman kanila nga masakiton sa lawas, sa pangisip ug sa espiritu, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga doktor, mga nurse, ug sila nga nag-atiman sa mga masakiton, magpakita sa kaluoy ug kalumo ni Jesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos, sa ilang mga kaigsuunan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang katawhan nga nanag-antos sa kakabus, makabig ngadto kang Jesus nga nahimong kabus alang kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga pinaagi sa atong maayong mga buhat ug makahupay mga pulong, maalimahan ang mga masulubong kasing-kasing, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan
ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay man ang king harian, ang kahugan, imayan,
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod magkadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kaayuhan or divine healing. Nya kani nga maong gahom mulihok ranis mga tao nga
nagbansay sad sa pagkamaayo o pagkamaluluyon ngadto sa uban. Salamat sa naluoy nato og maayo sad sila nga namalit sa atong mga slots. Atong SBF DAG, ang atong halin iabot nag 28,580 ka slots, na apay 31,420 ka slots nga available niya. Naa ni 16 slot challenge nga tag 8,093 na sad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang ato sad nga special slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD para sa Kapilinya di Fatima nga second o part 2 nga project. Nakadawat na punta og halin nga 3,802 ka slots, na apay 2,198 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Nya doon na ni 20 slots challenge nga tag 20,000 pesos ang kada challenge. Ang ato sang DSAP, ang investment slot nga tag 500,000 pesos na ay 25% interest per annum, open pasab siya para sa mga investors. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Usbon ako nga paglikay aning scammer or aron dili mo mabalaka nga makasiguro mong legit ang inyong gipadadaan nga atong account, mauni ang inyong sundon. Una, mo tan-aw mo sa atong official YouTube channel kaning Padresiano Ubod nga naay subscribers nga mga 195,000 sa pagkakaron niya. Makita na gina ninyo, mauna ni siya ang inyong sundon niya. During the mass diha sa kanta sa offertory song o sa final song, makita ninyo ang atong i-flash nga official contact persons, contact numbers o account numbers, ma-GCash man or ma-bank accounts. Nya kana mo isunda, dili gid mo masaag. Nya kon mahimo o gaduda gid mo, kontaka ang number, pakig-istoryahe. Or ako ba inyong kontakon kay naam sa koy number dinhi, kontaka ko kay ato sa gyapon mong istoryahon. Ang ato lang nga maminus-minusan ang atong kabalaka nga wa ta maigo sa sakto nga gipadadaan. Ngunang uban di lata pa daoy kay saag ko niya ni adturan ni sa scammer padong. So mo ni atong step, tanawa usa ang atong official YouTube channel nya dayon ang ato sa ding official nga Facebook page mausad ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Nya mao gyapon ikakita ninyo ani inyo dayong pangitaon ang whole mass. Ayaw nang humili lang, whole mass. Aron mangita mong number dito naa sa atong panahon sa offertory song o sa final song. So inatunta, makatabang ni ninyo nga ma-relax mo sa inyong pagpadala sa inyong mga hinabang nganhi sa atong simbahan. Di kita biktima. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasag kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang binisyon. Atong daygon nangangahan ng Anak o Espiritu Santo, karon ug sa ihap atong pagsit